Marampusong gisaulog sa lungsod sa Panglao sa Bohol ang Hudyaka sa Panglao 2024. Na po kama contingents ang nagtige. Anong report? Nagkahiusa ang tanang mga taga-Panglao alang sa tinuig nga kasaulugan sa Hudyaka sa Panglao 2024. Gihulagwang labing karaan nga festival kini sa Bohol nga sa ulugon matag Agosto 28 subay sa kapistahan ni Senyor San Agustin ang patron sa Panglao. Napo ka mga contingents gikan sa laing-laing mga barangay sa Panglao sa Bohol ang nagtigi. Sulob ang mga mabulok ng costume of crops, nagtigi sila alang sa street dance ingon man mga festival queens. Matod ni Panglao Mayor Boy Arcay nga dako kini og tabang sa turismo ilabi na nga ang Panglao kay ilado nga destinasyon sa nasod. Daghan kayong ikatabang dire mga especially mga turismo. Naghatag ka na og mga trabaho sa mga Panglawanon kunya naghatag usab og dako kayong income sa among lungsod sa Panglao. Mas ipabongga pang pagsaulog sa sunod tuig. Sa katapusan, ang Barangay Bilisan mo gikoronahan nga Grand Champion sa Hudyaka sa Panglao 2024. Aniya ang mga laing mga mananaog. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.